DXDC Radyoman Report. Wala malipay ang Southeastern Mindanao Diversified Drivers and Operators Cooperative sa 6,000 nga one-time fuel subsidy alang sa mga modern POJ operators o gas truck drivers sa pinaagi sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Sumana ni Maling Duran, Pangulo sa Semddoc dinis Mindanao, nga dili ikalipay sa mga Davaoinyo nga ana sa sektor transportasyon ang subsidy tungod kay wa pay nagdagan nga modernized POJ sa syudad sa Davao. Mato ni Duran nga dili POJ modernization ang tinguha sa lokal nga kagamahanan kundili ang pag-phase out sa mga POJ aron ipuli ang high priority bus system. Gisugyot sa mga opisyal sa Semddoc nga kanang 6,000 subsidy nga alang sa operator sa modernized POJ o truck driver mas maayong ikuridas og hatag sa sektor transportasyon ilabi na sa mga traditional nga POJ nga maoy mayoriya sa kadalanan. Gidugang niini nga bisan og ipatuman ang POJ modernization sa syudad sa Davao, dili tanan operator makabaton dayon og unit tungod kay ang kantidad labihang mahala din mo kabat kini og 1.6 bilyon ka pesos. Ang programa sa Davao, pisa yun sa POJ. Buto sa ang Davao, mura ng katibong Pilipinas, ang Davao rin naglahi. Diri sa Davao, mga programa sa itong LGU, ang mga may mga driver, operator, ang ginagtrabaho. Wakato sa mga balita karong mga orasa, Radyo Man Dudong Rin Lubosbog, Tatak RMN. Tatak RMN.